Higala, kumusta? Kumusta imong adlaw? I hope okay ra. Okay unta kayo. Puno sa blessings, puno sa mga positive things, no? Ang naa sa imong hunahuna ug sa imong kasing-kasing karon. Igsoon kagahapon, gusto na ko nang i-share. Nag-decide ko nga maghatag og flowers sa ako ang wife. Actually, walay okasyon. Gusto lang ko nga mohatag because medyo taon-taon na pod nga wala ko kahatag. O pila may istorya, hatag na ko sa iya ha. Kabalo mo unsay nahitabo igsoon. Una, dili siya motuo nga para sa iya ha because ang iyang katarungan manong gahatag man daw ko unsa di okasyon nga wala may okasyon. Ikaduha, medyo na-convince ra siya nga para gyud sa iya, pero sige siya pangutana sa ako unsa day okasyon. Ug akong gi-explain siya actually wala man gyud okasyon. Gusto lang ta kay surprise nga maghatag ko og flowers karong adlaw. My dear brothers and sisters in Christ, ikaw igsoon, kapila ka kadawat og bulak sa isa ka tuig or kapila kami hatag? Now, ang akong i-share karon gabi una, actually dili lang kay sa paghatag og bulak but random acts of love. Mga pagpakita sa imuhang gugma sa usa ka tawo, pagpakita nga kanang tawhana importante para sa imuha. Usa na ang paghatag, pero akong i-share sa inyo ha, igsoon is dili lang paghatag. Doon na mo yung mga istorya, labi na sa mga minyo lang nga mga istorya nga actually ang relationship mas maayo lang kuno sa sugod pa, pero labi nagmaminyo na ma-change na. Kung sa boyfriend and girlfriend relationship pa, makadawat pag flowers, naapay pa surprise, naapay pa deliver og pagkaon, and then ingon pa nila nga kung mutabok ko do sa dalan o sa kalsada, ginunitan pa ang kamot. Kung munaog sa sakyanan, dawaton pa gunita og kamot. Pero kung maminyo na daw, no, maguna pa og uli ang kuan. Mauna pag naog daw ang lalaking mabilin ang babae sa pagkaon, no? Kung dili pa daw minyo, pangutan og unsay gusto nimong kaunon, asa ta mo kaon. Pero kung maminyo na daw, mingon sila nga na ginamos diha pagtan-aw diha ay sig pamili. So yung ana nga mga istorya. Nganong kakahitabo ni nga mga istorya igsoon? Nagtuo ko nga tungod sa mga kasinatian pud sa uban, say makatawa ta, pero tinuod ni nga kasinatian sa uban. Tungod kay daghang mga relasyon nga sa dihang naminyo na, mura na goal ang kaminyoon nga okay na abot na nako ni dinhin ako ma-stop nako. Pero igsuon ang relasyon, ang paghatag og effort, ang mga gimbuhaton para pagpakita sa gugma, wala natapos sa dihang gikasal na ka, kundi nagpadayon na siya hangtod sa hangtod. Now, usa ka butang nga akong nahunahunaan nga pagpakita nga importante ang mga tao. Una, katong giingon ako nga akong gihimo nga naghatag og flowers. I-surprise siya igsuon, no? Padayon kung unsa inyong ginabuhat atong boyfriend and girlfriend pa kamo, ipadayon, no? Sa dates baka ha, dili man kinahanglan expensive gyud, but pwede man nga kana bang unique nga dili expensive or simple lang kaayo pero grabe sab ang quality sa time nga gihatag. Mga ingana, brothers and sisters in Christ, usa ni sa mga butang nga makapalambo sa usa ka relasyon. O para sa ako pinaka-importante, kaya nimo ning buhaton kada adlaw. Ask me why. Awat. Kabalo kag unsa? Appreciation.
ang pag-appreciate sa mga positive things, positive attitude nga naa sa imong partner, naa sa imong higala, naa sa imong karelasyon karon. Because ang tao nga ma-appreciate, iyang ma-feel nga siya importante sa tao nga nag-appreciate sa iyaha. Igsoon walay bayad ang appreciation. Unlike sa gifts nga mo gasto pa ka. Pero kung ma-appreciate ka og usa ka butang, usa ka kinaaya sa imong partner, libre walay bayad. My dear brothers and sisters in Christ, kaya nimo ni. Kaya nimong mag-appreciate. Kaya nimong mapakita ang gugma sa imuhang partner, sa imong asawa, sa imong anak, sa imong mamag, sa imong papa. Because affordable Di kinahanglan nga mo gasto og dako. Nganong kani ang akong gisgutan karong gabi una igsoon, tungod kay kasagara nato, no? In past few years, I think 10 years ago, nagpuyo kong daplin sa himuay glapida. And then every time nga maghimo sila glapida, mabasa nako, to the best papa in the world, to the best husband in the world. Tsada kay mga dedication na dito. Pero ang pangutana, ato baka ni nasulti sa dihang buhi pa ang tao. Dili baka nga gina-take for granted lang nato ang tao sa mga kauban nato sa balay. Igsoon, ipakita ang imong gugma matag adlaw. Ipakita nga importante na nga tao ang imong gikauban matag adlaw, importante nga tao ang imong gikasalimuha matag adlaw. Because sa panahon nga ma-appreciate nimo sila, sa panahon nga mapakita nimo nga gihigugma nimo sila, igsoon ma-feel nila nga importante sila para sa imuha. O tungod kay na-feel nila nga importante sila para sa imuha, dili lisod nga sila mabuhat pug mga butang, magpakita silang gugma diha nimo. Igsoon, diri na lang ko kutob. Salamat sa pagsunod sa akong video. Kay ni di ay si Alex Lim. O kung first time nimong nagtan-aw ni maong video or first time nimong nasalaag sa akong YouTube channel, igsoon pakihapit na lang pud og click sa subscribe, no, subscription button diha, og i-click lang pud ang notification bell para ma-notify ka sa bago na ako nga videos. Kita ta sa sunod akong video igsoon. God bless you, brothers and sisters in Christ.